atong maklaim, makasupport sa atong tagsa-tagsa ka mga panginahanglanon. We want God to be involved sa atong kinabuhi 100%. But we ask ourselves, ato bang gihatag ang tanan diha kaniya? In our time, sa atong panahon, sa atong oras, sa tanan natong paghimuon, gitagaan man itong balor ang Ginoo sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Sa ako nang giingon, we want God to be involved everything in our lives. Gusto nato ma-involve ang Ginoo 100% in our lives, pero ato lang gihatagan 10% sa atong commitment diha kaniya. Gusto nato 100%. But we give God only 10% sa atong kinabuhi. Do we seek the Lord with expectant faith? Muduol ba ta sa Ginoo nga naay dagko og taas nga pagtuo? Now, kung basahon nato ang Hebrews chapter 11 verse 6. Kamay lang. Walay makapahimuot sa Dios kung dili pinaagi sa pagtuo, kay muduol sa Dios kinahanglan gid mo tuo nga adunay Dios o gantihan niya ang nangita kaniya. God is a rewarder. God knows our problem. Nahibaw ko niyo ang unsa o ang tagsa-tagsa nato ka mga problema o sitwasyon. So pagkabasahon ang Ebanghelyo nga makita sa Marcos, akong pagkabasahon sa niya for a short time. Mark chapter 1. Verse 40 to 45. Verse 40, nga naging Cebuano. May usa ka sanglahon nga miduol kang Hesus, miluhod, o mihangyo sa iyang panabang. Siya mingon, kung buot nimo, makahinlo ka kanako. Naluoy si Hesus sa sanglahon, busa iyang gihikap, siya o giinan, buot ko, busa mahinlo ka. Diha-diha na ayo og nahinlo ang sanglahon. Unya gipalakaw siya ni Jesus og higpit nga panghingnuan. Ayaw gayod kini isugilon kang bisan kinsa. Adtuay noon dayon ang pare og pagpahiling kaniya unya paghalad sumala sa gisugod ni Moses aron pagmatuod sa katawhan nga naayo ka. Apan milakaw ang tao ug nanugilo hinuon sa tanang katawhan mahitungod sa nahitabo kaniya. Hilabihan gayud niyang panugilon nga tungod ni ini si Jesus. Dili na makapasaya-saya pagsulod sa lungsod. Dito lamang siya sa mga hili nga dapit o gihapon nagadto kaniya ang mga tao gikan sa nakainlain nga dapit. Sa atong pagabasahon kini nga ebanghelyo, those people who seek God for help was not refused. Tanang tao nga moduol kang Hesus nga nangayo kayuhan, dili niya balibaran except for those people nga walay pagtuo. So kinahanglan nato na karong kabuntagon mo tuo ta kang Ginoong Hesukristo. In Jesus' time, kung naay sanglahon ang mga tao managan sa usa ka sanglahon nga moduol. Lepers were outcast in the society.
Miski ang ilang kaugalingon nga pamilya, ipapahawa gyud niya siya kung naa siya sakit nga sangla. Mga komunidad, o nakita nato nga ang usa ka sanglahon during that time, terrible kayo ang ilang sitwasyon. Bisag ang ilang pamilya, they regarded them as dead. Patay na kung nakisanglan niya itong unang panahon. Wala na'y paglaom. Ang Jewish law, balaod sa mga Hudiyo, ginadili or forbid anyone by touching or approaching a leper. Dili ka makaduol o dili ka hikap. But this leper, kini nga sanglahon, did something remarkable. Iduol siya kay Jesus, confident kay siya, og mapaubsanon. Nag-expect siya nga si Jesus moayo kaniya. Wala siya mahadlok nga patyon siya, wala siya mahadlok nga batuhon siya. Pero niduol siya. But in spite of hindrances, nga patyon siya, batuhon siya, nipadayon siya pag duol. Unsa may makapugong ka nato sa pagduol kang Hesus kung naatay dagko nga panginahanglan. Now, in James, Santiago, Kapitulo 1, versikulo 6, verse 6, James, wala na. Sagot lang kay wala naman ta. Santiago 1, versikulo 6, ang nag-iingon. Apan, pagpangayua siya uban sa pagtuo, sa wala gayo pagduwa-duwa, kang kay ang nagduwa-duwa sama sa balod nga mosunod bisag asa huipa ang hangin. Ang tao nga sama niini dili makapaamot nga hatagan sa Ginoo sa iyang gipangayo, kay maduha-duhaon man siya og walay tumong ang tanan niyang buhaton. A double-minded person is unstable in any ways. Kung nagduha-duha ta, nag-iingon ang Santiago, don't expect that we receive anything from God. Doubt, pagduha-duha sa pulong sa Ginoo, that the Word of God will not work out in our situation. Nga ang pulong sa Ginoo, dili mo work out na to. Maingon siguro tayo sa kini, pulong sa Ginoo mo work out na sa ila. Pero sa ako, dili gyud mo work out na. Doubt destroy our faith in God. Ang pagduha-duha, makagumba ni sa atong pagtuo sa Ginoo. Remember, God is a rewarder. Amin matana. God, doubt says, it is impossible that God will answer our prayer. Faith says, God will answer our prayer bisag unsa pa ang sitwasyon. God will answer our prayer in this situation, believing the circumstances and hindrances, problems in our lives, rather than sa pulong sa Ginoo. Dagko o gagmay nga problema, dili unta makabalda sa pagduol nato sa Ginoo. Amin ba ta, ana? Kung moadto ta sa Romans chapter 8, verse 38. Kay nakasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa iyang gugma, bisan ang kamatayon o kinabuhi, o mga anghel o mga langit ng punuan sa mga gahom, o ang butang karon o sa maabot nga panahon. Bisan ang kalibutan sa itaas o ilalom, wala gayoy bisan unsa
sa mga binuhat nga makahipunlag kanako gikan sa gugma sa Dios. No one can separate us from the love of God. Kung naatay pagduha-duha, kinahanglan we have to build up our faith. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Number 2 is we need faith. Faith is a substance of things we hope for, the evidence of things not yet seen. O sa may nahitabo sa usa nga naay leprosy, usangla. Jesus grant his request na siya pagtuo nga maayo siya. Even na siya sa kamatayon. Diri sa ato umutuo kasi Ginoo di man kapatyon. Maunta ang atong paghimuon. Sa Tagalog na ibitaw gingon, ang taong nagigipit kahit sa patalim kung makapit. Bisag unsa na lang, patalim, kapit. Basta na sa kalisod. Kung mauna ang atong himuon sa pulong sa Ginoo, kapit pareha sa patalim. Kaya ang pulong sa Ginoo na ay gahom amin bataana. The word of God is sharper than two-edged sword. In John chapter 6, verse 63. Ang pulong sa Diyos na ay kinabuhi. Because of the mercy of God na demonstra ni Jesus, ang iyang personal nga gugma, kaluoy, dito sa usa ka sanglahon. Nag-communicate si Jesus the love and the mercy of God. Iyang gihikap ang tao. He touched the man and made him clean. Dili lang physical, pero usab usa ka spiritual. The man approached Jesus, mausab kita, moduol ta sa Ginoo para mahinlo ta amin bataana. Let's not wait, di ta muhulat. Nga siya moduol kanato. Kita moduol kaniya kay naatay panghinahanglan. Now, sa atong sitwasyon, how do we approach those who are difficult to love? Sa atong sitwasyon, kung saan man nato pagduol sa mga tao, those who are different to love and those who are unlovable. Karon siguro daghan magpasaylo kay gugma man. Ugma balik sa tagdumot. Isa ra ka adlaw. Or atong gilikayan ang uban because of their sickness or sakit nga makatakod. Kung may COVID ya, awa na manimba kay COVID man. Mahadlok pa ta sa COVID. Rather than what God is saying in our lives o sa atong tagsa-tagsa ka sitwasyon. God will cover us. Naga-confess ta sa gitawag nato nga Psalms 91. Ug ato ng paghimuon, kada adlaw, amo nang gi-confess, amo nang gisugid. And slowly, it sink, nagasink sa among, sa atong tagsa-tagsa ka, kinabuhi. Kay mga tao karon, nagalakaw ta sa kahadlok. Og nasay mga sakit nga giingon nila nga hereditary. Don't you know nga na scripture ana? God redeemed us from the curse of the law. Amin bataana. Kilukat kaya kita sa ginugikan sa mga sakit.
Asa man gibutang sa Bible. Kung atong gi-accept Jesus Christ, our Lord and personal Savior sa atong kinakabuhi. 2 Corinthians 5:17, if you are in Christ, you are a new creation. Amin ba tana? All things pass away. Behold, all things becomes new. Agad mo katawa lang ko na may hereditary. Kay inyong tatay, high blood ba? High blood sa tatanan. Kaya inyong ginikanan, kidnihon man yun lang, kidnihon sa tatanan. Redeemed by the course of the law, which is sickness and diseases. Yung daghang kaitang mga promises that God has given to us. High blood ka, kaya kung sabi mong gikaon, puro tambok. High blood ka, kaya ano man, di magkamukautan. Puro mang karne. May rasang na mahalang karne. Pero mga umugutan. Pero lami magiging ang karne. Bantog rango bambirilyon nga ay mugkaon na. Kay lami man di ay. Sa ako nang gingon, now in our case or situation, how do we approach those who are difficult to love, those who are unlovable? Mga tao nga gilikayan tungod sa ilang mga sakit nga makatakod. The healing power of God na nato na so kinahanglan mo build up sa gitawag nato nga pagtuo. Why? Because God is a rewarder to those who diligently seek Him. He will reward us with long life. Amin ba tana? God will cover us, our families, with the precious blood of the Son Jesus Christ. Ang importante ng sakramento. Atong dawato na nga naatay pagtuo. Nga magadawat ta, naatay pardon nga madawat, naatay kayuhan nga madawat sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. All we have to do is claim, bahala nagdi kadayon instantly maayo. Gradually, God will bring healing in our lives. Na instant, na dili, it's up to God. Kung dili na kinahanglan ang obispo maglihans kay kusgan, pareha na nagahong kay ang Ginoo mo ayo. Amen dana. Dili ako. God will provide healing each and every one of us. Dili ta ngay mahadlok o likayan. Natural kung COVID dito, ay ganito. Kay pagtintal naman as Ginoo. Precautionary measures, amen ba taana? Amen ba taana? Mahadlok ta. Ano ito kahadlok? Sa atong kahadlok, Ginoo, dito ta mga matay. It will bring fear in our lives. Magsugod dito ang nervyos, magsugod ang sakit. It will develop in our lives. Ang COVID bitaw, katawanan kayo na. Magbasa ka, ang uban, sige, pa-injection mo. Ang uban, doktor, dili. Kaya dalir ako no kaayo kanang vaccine nga na-develop, nga it will take years to develop that vaccine. May Paspo Francis kinakasabot pa. I am injected by the blood of Christ. Now, no virus will affect me. So, tada, papaman. Pero kalata gyapon dagha kay nga COVID gyapon sa Rome nga mga tiguang nga mga pare nangamatay lang gyapon. Pandemic. During the time nga nay bubonic plague nga daghan gyapon kay ng mga matay na usa ka misyonaryo nga niadto didto. Maglihan siya wala si mahadlok. Pero iyang giingnan, sige kuhag microscope. Akong ibutang akong gamot sa tao nga masakiton. Pag ibutang tuod, kitanaw nila, primero buhi pa, pagsunod, nasa yung kamot,
namatay ang germs. Usahay dili na takatuo kanang gitawag nato nga mga modern times. Kaya nagsaligta sa unsay gisulti kanato rather than what God is saying to us. Like si Governor Garcia. So, dili ko mamati kanang mga tao nga na mga media nga pabor kaayo sa vaccine kay injection. Ang dili pabor sa vaccine, dili nila i-publish. Nga daghang kay mga scientists nga basahon nimo karon nga credible sa gayo sila. Dili nato ang ilikayan because of their sicknesses or sakit nga makatakod. Or some have defect in their bodies. As a Christian, though we show them kindness, na ba nakaluyan ba nato sila? O i-offer nato ang kaloy o tabang sa Ginoo kung unsa ang gihimo sa Ginoo sa ilang tagsa kinabuhi. Bear this in mind that the Lord Jesus is always ready to show us mercy and to free us from whatever unclean nasa itong kinabuhi. Unapproachable ba ita? Or we cannot love other people. Now, sa makadungog ta sa pulong karong kabuntagon, that Jesus will bring healing in our lives. Let us practice what we hear. Or be a doer of the word of God. Di lang kay igot na mamati, kinahanglan atong aksyonan. Muduo ta daan nga altar, remember God is the healer. Amin ba ta anak? Kaya sa ang personality sa tao mo na may sikat hinuon, di naman ang Ginoo. Agod si Jesus nitong una gaadto sa lain-lain nga lugar. Kay himuon man siyang sikat. Pero ang gusto sa Ginoo to preach the gospel una sa ang ebanghelyo. Amin ba ta anak? Then healing will come. Nga ang Ginoo moayo, ang Ginoo buluwas kanato. Now let us ask God to inflame our heart with His love. Nga magbagaon ta ang atong kasing-kasing sa iyang gugma. O gi-allow na to ang Ginoo, let Him clean the whole body, mind, and spirit. We will never doubt the Lord, His love, or muundang ta sa pagsulti sa uban about sa kaluoy o gugma o compassion sa Ginoo sa uban. Say nalimuta nga ang Ginoo maluluyon. Amin batana. It doesn't bother us kung nakasalata, mga tagpasaylo sa Ginoo. Dili kay sige lagi hapon nato bitbiton. Once and for all. God will bring healing in our lives. Ni ata karon kabuntagon aron makabaton ta og hinlo og kaayuhan sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Amen ba ta anak? Let us stand please. Mao kanang ebanghelyo sa ngalan sa Amahan sa Anak o sa Espiritu.